Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Una sa pinimo. Kaigsuunan hinulsulan ta ang atong mga kasalanan aron mahimo kitang andam sa paghalad nining sakripisyo ang santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako nakuiyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton kay akong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghelo mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios nang itong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, naglipay ka kanamo sa tinuig nga piyesta sa Pasko sa pagabanhaw sa Ginoo. Itugot nga maluluyon nga pinaagi sa mga piyesta nga among gisaulog dinhi sa yuta. Mahimo unta kaming angayan nga makaabot sa mga kalipay nga tunay diha sa kahitasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa niya nakaadlaw si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon. Ang takna sa pagampo. Sa gangaan nga ginganlag, matahom nga gangaan. May usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron pagpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro. Tanawa kami, busa, mitanaw ang bakol kanila ug nagpaabot nga hatagan siya limos. Ug si Pedro miingon, wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw nining ania kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, lakaw. Unya gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol ug itabangan siya pagpatindog. Diha-diha, naligon ang tiil og buol-buol sa bakol. Milokso siya, mibarog og milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga tawo nga nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios ug dihang nailhan nila nga siya maudi ay ang makililimos nga naglingkuran didto sa gangaan sa templo nga ginganlag matahom nga gangaan. Natingala pag-ayos silang tanan sa naitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kahayo sa Ginoo.
Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug sa matarong, sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Tan-awang mata sa Ginoo gitanaw, kanila nga mahadlukon kaniya, kaniyang nagalaong sa iyang kaluoy. Aron pagpanglingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa dunay gutom. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maaniaon ta kanamo, nga nagkalaom kanimo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan? Ang lubong ni Kristo nga buhi. Nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol o bisti. Si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami in town, kaluy-i. Amen. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigod ang Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Ginoo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sumayaw ikaw o Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw, paingon sa usa ka barangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometros gikan sa Jerusalem, ug nagsultianay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo didto sa syudad sa Jerusalem sa nangaging adlaw. Samtang nagsultihanay sila,
Miduol si Jesus o mikuyog kanila. Nakita nila si Jesus, upan wala sila makaila kang Jesus. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga magul-anon kaayo og panagway. Ang usa kanila kagingan liag Cleopas nangutana kang Jesus, ikaw ra bay nagpuyo dinhi sa syudad sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nanghitabo dinhi nining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabo Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon mitubag sila. Usa siya ka pinadala sa Dios. Giila nga propeta. Giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug gamhanan usab sa buhat. Ang mga kadaguan sa mga pari ug ang mga punuan sa kagamhanan mitugyan kaniya aron silutan sa kamatayon. Gilansang nila sa krus. Naglaom unta kami nga siya na ang mutabang sa among mga kalisdanan, ang kalisdanan dinhi sa nasod sa Israel. Labaw pa niini, ikatulong adlaw na karon, sukad kini nahitabo. O pipila sa mga babae nga among mga kauban, nakapakurat kanamo, nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikit-i didto ang iyang lawas. Ug namalik sila nga nanugilon, nga nakakita sila pananawon, diin may usa ka anghel sa Dios misulti kanila nga buhi sa Jesus. Ug pipila sa among mga kauban nanagan ngadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala sa gayud sa gasugilon sa mga babae, apan wala nila hikit-i si Jesus didto. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga pinadala sa Dios. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos gayud ang Mesiyas niining mga butanga? Una pa siya mosulod sa iyang kadaugan, sa iyang himaya. Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga sinulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang mga propeta. Niyadtong tungura duol na sila sa barangay nga ilang pag-adtuan ug nagpasabot si Jesus nga mopadayon lang siya sa unahan. Apan gipugngan niya sila og giingnan, anhilang kita mamahulay kay hapit na mo gabii. Busa midayon og magpabilin si Jesus uban kanila. Ug sa ilan ng pagpanihapon, bikuha si Jesus og pan, gipasalamatan niya ang Dios Amahan, unya gipikas-pikas ug gihatag kini ngadto kanila. Diha naabli ug nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila nga si Jesus di ay kini ang ilang kauban. Nag-ingnanay sila, pero nahanaw lamang dayon si Jesus sa ilang pananaw. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sulod sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog dayon silang duha ug namalik ngadto sa syudad sa Jerusalem, diin naabtan nila ang 11 katinun-an ni Jesus ug ang uban pang mga magtutuo nga nag-ingon, tinuod gayud nga nabuhi nabanhaw sa Jesus. Si Simon nakakita kaniya, unya gisulti dayon si duha ka tawo ang nahitabo kanila didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoong Hesus sa iya ng pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, Kristo, manglingkod palihog. Maayong gabii kaninyong tanan. Ang atong kauban nga dili makita sa uban, nakita lang nato sa atong pagtuo, gidaladala nato bisan asa ta, labi na gyud kung ana ata sa problema o sa kamatayon. Mao kini ang gidaladala ni Pedro sa dihang giduol sila sa tao nga dili makalakaw sukad pa sa iyahang pagkahimugso. Bitutok sila si Pedro ug si Juan ngadto niining nagkalisod nga tawo ug miingon sila, tutuki usab kami. Ug nagpaambot ang maong tawo nga bakol nga muhatag sila
ug limos kaniya, ug miingon si Pedro, wala may kwarta. Pero unsay anian namo, ihatag namo kanimo. Sa ngalan sa Ginoong Hesus, ang nabuhi, ang nagkipatay pero nabuhi, nga amo kayong nakita. Ug misugo ka namo nga ipaila siya sa mga tao. Isang yaw sa mga tao. Kay kining mga tawhana nga gusto niyang pasultian namo. Mga matay po ni sila. Mga matay. O nining maungtak na sa kamatayon, bawno nila ang pagtuo o paglaom. Ug miingon si Pedro, sa ngalan sa Ginoong Hesus nga nasaritnon, lakaw. Ug iyang gunitan ang kamot sa tao. Ug minunot, mikuyog siguro ang tao pag gunit niya og pagpira. Ug ang tao nakaamgo, nga doon na siya kusog sa iyang mga tiil. Ug milukso siya sa kalipay, nagdaig sa Dios. Now, niya ka dinhi karon, masakiton ka ba? Dili. Nagluya ka ba? Wala. Ania nga atong gisimba makaayo kanimo. Kung nagluya ang imong kasing-kasing tungod dako kag problema sa inyo ha, nga ang Dios lang o pipila ka tawo ang nahibaw, o man ang bidagan ka dinhi ka nagpahungaw. Inigpikas-pikas sa pan karon siya. Kung mutuo ka lang, mausap ka. Kung mutuo ka lang, sa imong kaluya karon, kung mapili ka o maingon ka, Ginoong Hesus, buhi ka, o gusto po kong mabuhi nining akong kahimtang karon nga gidaog-daog sa problema. Buhi ka, o gusto po kong mabuhi ko nga nagluya nining mga problema. Lawa siguro, o takibaw, mag-edad na tag-40 na manggoy sakit ang tong lawa kalawasan, labi na pirming nagtrabaho, naugta sa mga problema. Bagatiman o mga bata, labi ng mga bata, bugat kaing dadon. Wa ko kibaw unsay naa, pero sigurado di kong naa kay. Doon na kay kakapoy o kaluya. No? Naa ka. Bisag unsaon pa na nimo pahiyom-pahiyom, di gina nimo matapunan. Anaa ka. No? Munang maingon magani ka, salamat kay Ginoo karong adlaw gaan ang akong kinabuhi. Ang akong pasabot, di lang sakit sa lawas, kundi sakit sa kalag, sakit sa relasyon. Mga bata, siguro dili mo tahod, magkapasakit ka na sa imuhang balatian. Mga bata, dili masugo, mga relasyon, madudahon, imong bana, imong asawa, magkapasakit ka na sa balatian. No? Siguro, gikasabaan sa trabahoan, gidudahan sa customer, giinsulto kung kinsa ba, sakit ka na sa dughan. Kay dili ta bato, dili ta unsa ba. So ni simba mo nang wala ko'y kwarta, pero unsay ni anak ko dawata. O pagkahuman ni ini naglukso-lukso nga nagdaig sa Dios. Mo nang karon pwede kong mupili, pwede akong palukso-luksoon ang akong kalag sa sulod sa akong lawas kay nakasimba ko, or nakadungog ko sa gibasa, no? Nga akong madala sa amoa. Madala nako sa amoa, no? Sama ni Pedro nga gidala-dala niya kining maong kusog o gahom bisan asa, no? Halabi na kung nanay problema o mamatay, no? Maingon na po ko, kinsay unang mamatay nato? Kinsay unang mamatay nato? No? Bata ba o tiguang? Ang inahan ba o ang anak? Dapat pangandaman. Dapat pangandaman. Mamanang nakaliinan na itong uban, ang andam, ang uban wala. Sa ato bitang kahimtang pang manginabuhi, ang uban, di pangandaman sa ilang ginikanan sa pagkatao niya sa kalibutan. Giandaman o balay, giandaman o insyura o saba. Ang uban wala. Muna nagkalahi na. Pero pwede tang magkauban sa pagpangandam, sa pag-atubang natos problema nga dala sa yawa. Pinaagi sa buhi nga pagtuo,
diha sa pag-ingon, Ginoong Hesukristo, abliha, abliha, abliha aron motuo ako kanimo. Ang duha ka tawo masulub-on nga naglakaw. Tungod gigipatay ang ilang gituhuan nga lider. Ug ang iyang kamatayon, grabe ka masulub-on. Grabe ka pakaulaw. Ug nagtuon ta sila nga mo si Jesus na mo'y musulbad sa ilang problema. Munang nanguli silang huy-huy og abaga. Ug nag-istronahanay sila. Ug naabot ang usa ka tawo. Unsa bay inyong gipanig-istoryahan nga magul-anon magkaayo mo o nagluya man bugat man ang imong inyong buko-buko. Buko-buko ra baga. Nganong nagluya man ka na nang piling man ka. Ug niingon dayon, ikaw ra ba'y nagpuyo dinhi nga wala gyud mahitabo kay bawas panghitabo kadaghan kay problema labi na eleksyon na. Daghan kay problema. Unsa mang problema ha? Mahitungod atong gidakop. Gituhuan nga maayo ka siyang tao, pero gikasinahan o gipatay gayon. Labot pa tulo na kaadlaw karon ang nahitabo. O nga among magkauban nakapakurat namo. Nangadto sila sa lubnganan kay dili sila makatugot nga ilang kalintan. Nangadto sila sa lubnganan. Ikatulong adlaw na kada adlaw sige sa lubnganan. O nanabi sila nga nagkakita sila panan-awon nga buhi kuno. Pero wala sila kakita sa lawas. Gisultian lang sila sa ilang nakita na kuno'y anghel sa Dios nga nisulti nila. O nanagan dayon ang among mga kauban, ilang gisuta kung tinuod ba. Sakto gayon ang gitundo sa mga bahay. Naabli na ang lubnganan, pero wala sila kakita ni Jesus. Ug miingon din si Jesus, pagkabuang gayon ninyo, pagkaluya ba ninyo? Hantod karon magluya-luya gihapon ka? Ayaw mo pagluya-luya. Ingon ini ang gisulti kanato sa una o gireview ni Jesus. Gireview ni Jesus ngadto kanila. Ang ilan nang naibaw-an sa una. Nga siguro nakalimot tungod sa ilang mga problema. Gireview. Og samtang nagsigreview sa Jesus, hapit na sila moabot sa lugar ng ilang atuan. Munang mga igsuon, magsigitag simba, magsitag review sa pulong ni Jesus, hantod maabot sa atong katigulangon. Sa atong kakapoy, nagapit na ta mamatay. Pero, naatay ligon ng napaglaom. Tungod kay wala ko mabuya, wala ka mabiya kang Jesus. Bisan tuod, dili mo siya makita, mura ba, dili ka iligon ang atong pagtuo, pero magpapili lang kita, maningkamot. Mingon si Jesus, hapit naman ta maabot, naabot naman kita. Sa inyong lugar, ako wala pa, muuna lang ko ninyo. Miingon siya, anhin na lang tapahulay kagabi na. Misugot si Jesus. Sa ilan ng pagpangaon, nangaon sila. Dahipan, si Jesus may nag-una o pangadji, na iyang pasalamatan o iyang pekas-pekas, mauna ito ang Santos nga Misa. Mauna nga kung ikaw magluya sa Santos nga Misa, pangayo Ayaw itugot nga madaog ako sa akong problema. Dinhi sa Santos nga Misa, kay wala ko'y madala sa amua. Iniguli na ko sa amua, tuagipon ang problema. Palihog Ginoong Hesus, ayaw itugot nga niya sa imuhang selebrasyon sa kinabuhi, sa imong kananan uban sa mga anghel, magluya ko. Ayaw itugot. Aron doon ako'y madala. Inigatubang nako sa sunod na po ng mga atubangonon. Buhi ako uban kanimo. Nga matubang na, example, imong mga bata, dili mo tuman nimo. Iniguli sa imong balay, posible ba ang dili gyapon mo tuman. Pero dala na, doon na kay dala sa imong dughan. Doon na kay pailog. Doon na kay maayong pulong nga giandam alang sa bata nga dili mo tuman. Okay sa pana nga i-lockdown ganita. I-lockdown ganita. Na makita gyapon nato sila matag-adlaw, pero pwedeng miingon ka, Ginoong Hesus, usba na ang akong kinaiya sa pag-atubang nining mga tawhana. Posibleng imong asawa, bubuhan, o imong bana, madudahon, ni imong maginang kauban, Ginoong Hesus. O imong kauban sa community ninyo, Ginoong Hesus. Pwede. O niya, ikaw ra gyud. Ikaw mo'y Yahweh.
sa kausaban. Kay kauban na nato si Jesus. Kauban na nato siya sa atong pagpangandoy sa kabag-uhan. Sa kabag-uhan. Manindog palihog. Magampo kita ngadto sa makagahom nga amahen, alam sa atong mga panginahanglan. Budangop kita kaniya og muingon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang mga kaobispuhan, epektibong mumantala sa mensahe sa paglaom, pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi. Magampo kita sa Amahan pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, magdalag paglaom og kahayag, ngadto sa tong katawhan, pinaagi sa ilang maunungong pagpangalagad sa publiko. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga mas masabtan unta nato nganong si Kristo kinahanglang magantos og si katulo ka adlaw, mabanhaw gikan sa mga minatay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton, maalim ug malig-on, pinaagi sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kahingpit sa kinabuhi, tipon sa nabanhong Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Amahan sa kahitasan, itugot ka namo ang halawom nga pagtuo nga gikinahanglan aron makaila kami sa imong anak. Diha sa tanang kahimtang sa among nga masinati dinhi sa among kinabuhi sa yuta. Kini among gipangayo nimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kagikan sa pagkamanggitago na dawat na maghalat kanimo kinipan na sa yuta ginamasakan sa mga tao. Sa timaan, sa munggugma, sa gupaog santo sa kinipanog, kinindino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliyang ihatag na kanamo o langit nung amahan. Kaigsuunan pagampo kamo aron kining ako og inyo nga halad sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawatan tayo sa Ginoo sa kabisugikan sa imong mga kamot, alang sa dayog gamay siyang ngalan, Along sa kapuslanan si Tug nga santos nga katawhan. O Dios, dawata kining sakripisyo sa among kaluwasan ug luwasa kami sa kalag ug sa lawas, pinaagi ni Kristo imong anak, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man na kaninyo, Nasa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amon ng Evangelist Ginoo, Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang ngayon matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan lamay na gayud karong adlaw nga mahimayaon kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa kasalanan sa kalibutan. Sa iyang pagpakamatay, gipatay niya ang among kamatayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, pagkabuhi, giuli niya ang among kinabuhi. Ug tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, naglipay ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, diduyog sa awit sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo,
Santos gid ikaw o Ginoo, ikaw ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si Ogpan, pipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha si Jesus sa kalis, pipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang umulagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo na Hesukristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan dukob sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi sab ang among igsuong nangamatay, malaumon nga sila mabanhaw. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan, himo kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daykon, amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niyang makapasaylo kanilang nakasala kanato. Mangayo kami kanimo o Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingarian ang gahong kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa kaayo ang pag-inig suunay panagdait manaa kanunay. Please. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus ang Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat nimo apan ipamulong mo lamang. Ipamulong lamang ug bumaya ko.
ang mga tinunan na kaila sa Ginoong Hesus sa iyang pagpikas-pikas na sa pan. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo naghangyo kami, nga human kami malimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala. Ang pagkalawat sa sakramento sa imong anak, maghimo unta kanamo nga mga bag-ong mga binuhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panalanginan kamos makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo ang santos nga misa, manglangkaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios.